Higala, ang atong hisgutan karon, magisgot kini sa libro sa kinabuhi. Kung gusto ta masayod mga higala, kung unsa kining libro sa kinabuhi, so mao kini ang atong istoryahon karon. Kung gusto ka masayod, ipadayon lang kini nga video mga higala. Mga higala, mabasa kini sa Biblia nga nag-ingon diri sa Pinadayag kapitulo 21 bersikulo 27. Akong basahon ingon diri, apan dinhi niini walay bisan unsang mahugaw nga pasudlon ni ang nabatasan sa malaway o sa pagpamakak, kundili sila lamang nga nahisulat diha sa basahon nga iya sa kordero, sa basahon sa kinabuhi. So mga higala, klaro kayo di ay nga ang basahon sa kordero walay lain kundili si Ginoong Hesus. O walay maka sulod didto mga higala nga gitawag og mahugaw. O wala say makasulod dito nga malaw-ayon og samot ning nagpamakak sigig pamotbot mga higala. Mao ni nga dili ni makasulod didto sa gingharian sa langit. Unya karon kay atong hisgutan ang basahon man. So atong tan-awon mga higala dinhi sa Exodus kapitulo 32 bersikulo 33. Og si Jehova miingon kang Moises, bisan kinsa nga nakasala bato kanako, kini siya pagapalaon ko sa akong basahon. Sa ato pa mga higala, ang ato dayang pangalan mga higala nakasulat na daydaan sa basahon. Gani papason lang kini kung kita makasala. Sa ato pa mga higala nga paningkamutan di ay nato samtang kita gipakatawo diri sa kalibutan nga magtinarong gyud. Daw bi karon kon makasala man gyud ang tao kay wala man gyud perpekto dinhi sa kalibutan. So masulat pa ba kaha ang atong ngalan? So usa na nga pangutana mga higala no nga angay sa natong mahibaluan. Nya kung papason sa Ginoo ang pangalan nato didto sa libro sa kinabuhi, so mabalik pa ba pagsulat? Maunay dakong pangutana mga higala. So ang katapusan natong bersikulo nga angay natong paghisgutan karon nga ipaambit no, kining naa sa Gipadayag kapitulo 3 bersikulo 5. Nagingon diri, sa ingon niini ang mga madaugon pasuluban og mga bisti nga maputi, og ang iyang ngalan dili ko pagapapason gikan sa basahon sa kinabuhi. Hinunoa igatugyan ko iyang ngalan sa atubangan sa akong amahan og sa atubangan sa iyang mga manulunda. So kining pagkasulat mga higala kang Ginoong Hesukristo ni. So ang giingon dai dire, challenge dai ni sa ato mga higala kay nakita man gyud sa Ginoo nga ang tawo makasasala man gyud. Nag-ingon diha nga madaugon sa ato panakig bisog ta sa mga pagsulay, mga sala atong gilikayan. Ato ning gibantayan nga dili ta mahugawan. Og mao kini ang rason nga dili sad papason ang atong pangalan didto sa libro sa kinabuhi og pagabistihan ta ni Ginoong Hesus didto sa langit og bisti nga maputi, og gani ipaila-ila pa ta niya sa iyang amahan og sa mga atubangan sa mga anghel. So pagkanindot mga higala, so atong naibaluan nga didto di ay sa langit nga walay makasulod didto nga mahugaw. Og matud pa sa Exodus
nga si Jehovah maingon kang Moises, iyang papason ang pangalan kung kita nakasala. Unya kay makasasala man yun ta, giduphan ta ni Ginoong Hesus. Og matod pa diri sa last verse nga akong gibasa mga higala, nga magmadaugon. So atong paningkamutan yun mga higala nga bisan paman sa kalisod, bisan paman sa kapait, sa dagan sa atong kinabuhi, bisan paman sa daghang mga pagsulay. So dapat mga higala magapadayon gyud ta sa pag-alagad ngadto sa Ginoo. Kay mao kini ang giingon ni Ginoong Hesus nga kadtong magamadaugon pasuluban niyag mga bisti nga puti pagkanindot mga higala. Og ang atong ngalan dili niya papason sa libro sa kinabuhi. Og mao kini ang hinungdan nga angay natong paningkamutan sugod karong mga panahona mga higala, kay mintras buhi pa ta, dako pa ta kayo og tsansa sa atong kinabuhi nga mag-alagad subay sa kabubuton sa Ginoo. Og manghinaot ko nga kining gamay nga paambit nga ato ta kining matamdanan sa matag usa nato ka kinabuhi samtang kita nag-alagad sa Ginoo. Og daghang salamat og amping ta, og daghang salamat sa inyong pagsunod niining video. God bless sa tanan og bye-bye kaninyong tanan.